Hi ladies and boys, welcome back again dari sa tuang YouTube channel ug karon na atong basahon ang last part or part 4 sa confession nga Ave Maria. Pero before ana, sa mga wala pa nakasubscribe, palihog kog subscribe ug palihog na lang pug tuplok sa notification bell aron updated mo kanunay. Ug syempre sa mga kanunay nga nagsuporta og naminaw sa tuang mga confession stories o videos dari sa YouTube, daghang salamat kaayo ninyong tanan. Ug syempre kung namin mga stories nga gusto nga i-share or di ba kaha na mo'y gusto nga ipangutana sa kuha, pwede ko nyo message sa akong messenger o sa akong email, tanawa lang dara palihog sa may description box below. Ug kung gusto mo nga minaw sa part 1 to part 3 ani nga confession, tanawa lang pud ang link dara sa may description box below. Ug karon ladies and boys, ani ana ang confession nga Ave Maria part 4. Way back on the day nga na birthday ko silang sir, we talked about sa katong student nga nag-message na ako. He said nga if I'm bothered ato nga student, then he will try to help and investigate with all possible person of interest. Na-appreciate nako iyahang concern pero dili na nako siya samukon. Kay I know how busy he is sa work and nakaplano na sad ko unsay akong buhaton. I surely know nga I can handle this and masulbad rin. Alas 4 na sa hapon ko ni uli kauban si sir kay padulong po siya sa lungsod. Same ragi hapon. Isundan ra ko niya hangtod makauli ko sa balay. To be honest, nag-start na og paramdam si sir pero wala pa lang jud siya totally nga mistorya na ako. I don't know og ngano po, pero leave it to him na lang. I know nga he is capable of working on it. The next day, na-report ko sa school og nagdungan mig abot ni Mamay. Neto din siya sa classroom kay nag-topic me about atong unknown student lagi nako nga nag-message. Aside ato, nagsulti po siya nga naa siya'y kaila na tambalan og magpabisaya daw ko gumikan sa mga sakit-sakit nga akong nabati sa niaging mga adlaw. Human naman daw ko sa doktor pero gabalik-balik pang gihapon akong gipamina. So why not try a quack doctors just in case lang po, wala man say mawala. Miagri pud ko sa iyahang giingon, maong nang lakaw mi og nag half day me that time. Nangadto mi sa tambalanan na iyahang giingon. Paghika pa lang sa manambalay sa kong kamot, nakaingon dayon siya. Sos Mariusa, iduyugan man ka og dautan. Kuyaw baya ni kay manguha jud. Namugnaw jud ko sa iyahang gisulti at the same time kusog kaayo akong pangulba. Mingon ko, unsa man kahay hinungdan ani manang nga nagsugod raman ni pagkabalhin nako og eskwelahan. Mitubagang manambalay nga nakasabod ka sa ilahang pwesto o gipalagot nimo ang tagtungod. Sa tindanay lang wala jud ko makagiat sug unsay akong nasabtan. Mitubag ko, unsa makahi akong sala nila nga tao raman intawon ko, dili man nako sila makita. Mitubag ang manambalay nga pagsablig og holy water sa imong classroom. Dalahaning kandila na pula og dagkuti kung naa ka sulod sa imong room. Bantayan ni kay og mapalong ganin ni. Buot pasabot nga naa ang dautan sa imong tungod. Ug nangutan ako, unsaon man kahanako paglikay aninang. Mitubag ang manambalay nga kani nga dautan dili ni makalahutay kung maminyo na ka. Sumpa ang bayad ani. Kuyawa pud og solusyon oy. Mong nangutan ako nganong kaminyoon man ang tubag na. Mitubag man ang balay, sagrado ang kaminyoon. Butang nga walay bili sa mga dili ingon nato. Nagtando-tando na lang ko kay ambot ba. Ako na-convince sa iyahang istorya bisan pagdugay na siyang manambalay. Pero og tumano na ko iyahang giingon na basin og dili solusyon ang akong makuha kung dili konsumisyon.
Nahuman tuod mi pero wala kayo ko natandog si istorya sa manambalay. However, giingnan ako si May nga moadto og laing manambalay kung sa doktor pa magpa-second opinion ko. Itry ng pud na ako. Wala man say mawala. Na mauli namin ni May pero kay sayo pa man, nibalik na lang usa mi sa eskwelahan. Gilingkod ko sa table while naghinoktok. Ug sa dihang naka-receive kog tawag from Sir Galang. Pagtubag na ko, wala ko'y napating tingog or istorya niya. It's something nga kana ganing naminaw kagaradyo, pero nagkarat-karat ang tingog. And at the end, nakabati jud kog sound nga murag hangin nga naaga ni sa lasang. Gipalong na ako kay gilainan jud ko naminaw. Og nikalit pog panimbawot akong balhibo, maong nigawas ko sa classroom. Ug nakadawat kog text ni sir, nganong di man ka mo tingog, asa di ay kakaron. Mitubag ko, nga ikaw man gani ang dili mo tingog, nga ang sound sa mong phone kay karat-ra kaayo. Ug mitubag si sir, nga basin sa signal na nimo. Doon ang tagulin niya ha, di apa ko sa kampo. Basin jud ka ha sa signal to nako. Maong wala na lang ko gonahuna og lain. Nakakita ko nga padulong si Sir Philip na nagisulti. Adto ta sa classroom nimo kay naa ko istorya. Nanulod na midayon og niingon si Sir Philip, aha ka oy. Nakatulog man ko sa room. Unya mura man ko giurong. Naa pa joy murag ni honghong sa akong dalunggan. Nakaremember noon ko sa time nga nakatulog pud ko dari kadtong nag-overnight me nga nakamatar ako kay naay murag ni honghong sad nako. Nangutan ako, nakahinumdum ka unsay gihonghong sir. Mitubag si Sir Philip, nga oo, nakadumdum jud ko og dili jud ko kalimot nga niingon og Shopee. Perte jud noon na akong katawa. Mitubag ko, kaway klaro jud nimo sir. Pero unsa man joy tinuod, naa joy ni honghong nimo? Mitubag Sir Philip, nga mora bitaw na ini honghong jud. Pero nilapos man pod sa pikas dunggan. Malingaw na lang ko usahay maski kahadlukan ng istoryahan kay dili jud mapakiya si Sir Philip og pakatawa. Sige na ko gatawa ato pero nahibong kong Sir Philip nga nikalitra man og hilom unya niingon. Nga excuse ako mama. Dayon ni gawas. Pagkita pa nako naa di ay si Sir Galang. Dan mingon siya, nga kusuga si mong katawa naabot man jud sa gate. Ug mitubag ko nga manguli na ta. Ug mitubag si Sir Galang, human naman kahamog istorya ni sir. Basin pakatawon pa kaniya. Ug miingon na lang ko nga manguli na ta. Aron adto tag plaza, mangaon tag kwak-kwak. I-date na lang niya nako basin di ay maulian na raiyahang mood. So mga to nga ni biyahe na mi ug nagtambay mi kadyot sa plaza. Ug tuod man naulian jud ay. Nagselos siguro to kanina. Almost 10 PM na to og nagmuni-muni ra ko sa kwarto. Sa dihang nakaremember ko sa manambalay nagihisgot sa lola ni Sir Galang nga nakatabang niya. Kaso sa una pamantong panahon ay patay na siguro ro. Pero what if lagi og naay gipasahan sa gahom-gahom kay ingon sila nga pasapasa man daw na so possible pod siguro. So nag-decide ko nga mohapit sa lola ni Sir pagkaugma. Kay mamasin lang ko og naa siya'y mahatag nga lain nga manambalay. Morning cam sa nihapit jud ko dito. Good thing kay wala si Sir so makaistorya may tarong siyang lola. I asked her about sa tambalan niya sa una. If naabay nakapuli, kay for sure patay na tong manambalay niya sa una. Ingon siya nga ang anak daw atong manambalay ang mipuli sa pagpanambal. Gitagaan ko niya sa address pero kuyaw daw ni nga tambalan. Kay dili mo entertain og wala kay kauban nga natambalan na niya sa una. Maayo gani kinisugot si lola na ubanan ko niya. Tuod man ng lakaw mi og wala nako mananghid pa ni sir kay kadali raman sad mi. Medyo layo-layo jud noon siya. And while padulong mi adto, niingon si lola nga dili magsaba nga nakaadto nako og laing tambalan. Pag-abot na mo didto, niingon dayon ang manambalay nga unsa may sulti sa unang tambalan nga giadtuan ninyo.
Na-amaze din ko kay na-sense jud dayon niya nga nakaadto na kog laing tambalan. Dinming si Lola nga pwede mo dayon oy. Naalang unta ni patambalan akong kauban. Tubag ang manambalay nga nakahinumdom pa ko nimo. Di ba ikaw man tong ni Anhe kay nagpatambal sa imong apusad pero lalaki man to? Mitubag si Lola, aw, oo ako to. Nakadumdum pa day ka. Uli tao naman ron akong apo. Igo rako gilantaw sa manambalay dayon niingon. Nga giuyunan man kag dautan. Same jud sila gisulti sa unang manambalay. Nangutana si Lola, unsa man nga dautan? Mitubag ang manambalay nga kuyaw ni kay manguha ni kadugayan. Nang hawoy akong abaga kay sakto jud sa giingon sa unang manambalay. Mitubag si Lola nga simba ko intawon. Unsa mi hinungdan nga nung giuyunan man ni siya og dautan. Mitubag ang manambalay nga mao gyapong eskwelahan no. Naa jud na diha pero lahi ning niduyog siya haron. Babae mani nga ito. Nakasabod ni siya pero dili butang. Dili ko kasulti og unsa pero nasayod ko nga hait ug dulot ang balos ani. Nangilngig jud ko sa giingon sa manambalay kay sure jud ko nga kinabuhi ang ilis ani. Naa jud tingali ko'y nasabod or nahilabtan pero kung dili butang unsa man ka ni. So maingon ko, Noy, kung dili ni butang nga akong nasabtan, basin og ang dili ingon ato na jud ni mismo. Mitubag ang manambalay, posible na. Sila imong natugaw or posible pod nga ikaw ang gidawaan nila. Tinangutan na si Lola, nga unsa magkahi-angay buhaton ani. Mitubag ang manambalay, na ako'y gitambalan sa una nga ani nga kaso pod. Nurse to siya o giuyunan sa to pero naulian raman. Sukad pagkaminyo niya. Still the same sa first pero unsaon man jud pag-prove nga og magminyo wala nay magsamok-samok nga dautan. Para sa kuha dili jud ko convince. Kay kapila nako nga na-assign og bukid an kana raman jud na school ang lainon. After ato nang uli na dayon mi og gihatod nako si Lola sila. Mobiyahe nang tako when ingon siya nga sulod sa diri. Dili nun tako kay basin maabdan mi ni Sir kay sure ko nga dugay pami nga mahuman og istorya. Pero ni-insist siya kay naa daw siya isulti. Mingon si Lola, nakadumdum na day ko. Giingnan ko sa tambalan atong sa una nga kanang apo og maminyo na siya. Mobiya na tong giingon nga kaluha-kaluha niya. Pero wala ko mito ato sa una nga gikaluhaan to siya. Lisukad pagpuyo niya siyang inahan, wala naman siya gisamok atong bataan na nakaduwa niya. Ug hantod ron normal raman iyahang kinabuhi. Itubag ko, so ang ako la, posible pod no nga mawala ni kumulikay na ko anang eskwelahan na. Itubag si Lola, nga posible na siya. Wala na mo nitiwa sa mga istorya kay ni pauli nako kay nitawag akong isuon nga naay emergency sa balay. Hapit na may 8 PM naabot ako sa balay kay gi-admit akong iyaan kay naglisod og ginhawa. Gikapoy ko sa kong tibok adlaw og wala jud noon ko naka-report sa eskwelahan. Naka-receive pud kog text ni Ma'am May nga naay letter from district office nga niabot. Kauban sad sa mga other documents o gibilin ra niya sa classroom. Ang naka-assure ko nga ang request letter na to, hoping lang ko ato nga approved kay 5th time request ni nako. Pero sige lang og ka-decline. The problem is tuwa sa classroom ang documents pati ang laptop nako. Badly needed kay nako aron unta makita nako ang letter og makahimo dayon kog response kay super dugay kaayo mo balik og reply ang office. Suddenly, nakunahon ako basig pwede nako palihugan si Sir kay mo biyahe man jud to padulong sa lungsod. Magpabaga na lang ko ani sa akong noong. Musamot jud ni kadako akong utang kabubuton niya.
Gitext na ako si Sir Galang. Nga mayong gabi, sir. Napakasenyo ha? Or naaka sa kampo? Mitubag si sir, nga naan ako sa balay, ma'am. Nga naman, mitubag ko, nga sir, pwede ko magpatabang. Na ako'y ipahapit sa classroom, akong laptop o usa ka green nga envelope nga naa sa table. Na ako'y duplicate nga yawi, sir, sa room, naara na ako gihipusan sa may tanom nga naay pa to. Kanya, sir, pwede ko pa-appeal sa usa ka brown envelope nga naara sa table gihapon. Dalhan na lang pod og appeal. Mga profile to sa mga students nako. Na ako'y tan-awon kay naaman to'y mga cellphone number dito. I-one by one ko ni silag pangutana kung kinsay nag-message nako ato. Mitubag si sir, nga sige ma'am, copy. Na-shock jud ko sa reply kay wala man lay ato bili, sugot man dayon. Nisamot jud noon kog kabalaka og paningalan nako ani. Almost 10 PM naabot si sir sa balay dala ang mga butang. Igo ra jud ko nakapasalamat niya tungod kay nagdali pud siya kay naa sila'y biyahe paadto sa Pikas lungsod. Sumoto nga gisugdan sa dayon ako akong trabaho. Taud-taod nakadawat og text message from unknown number. Good evening, ma'am. Si Sir Barry ni. Ma'am, hangyo tawon ni nako nimo. Ayaw na intawon tog usba nga paadtuon nimo among amigo o gabing dako sa eskwelahan. Kay kami gyo'y bulahan nga nakauban o gitugkan jud mig lubat-lubat. Pastilan, kangit-ngit kaayo unya kamirang tulo nagtugaw-tugaw dito. Gakurog-kurog yun mi kay naay ero nga sigig uwang atubangan sa imong classroom. Bisag love pa ka sa akong amigo, ma'am. Di na jud mi mauban sunod. Sige ma'am, maura to. Ayaw saba mamahangan ni text ko nimo kay lagubo jud ko ani. Gikawat trabaya ni nako imong number sa cellphone. Gusto rami magpagawa sa mong gibate. No hard feelings, ma'am. Pasensya sa disturbo. Pagkabasa nako ato mura kog naluoy nga makatawa. Anad ba unta ni sila og robing-robing kada gabi pero siguro mas kinsa pod walay ganahan nga morobing didtong dapita tungod sa kahadlok. Nagpadayon ra ko sa akong gibuhat og nahuman jud kog mga 12 AM kapin. But it's all worth it kay letter of approval ako nadawat. For transfer nako ika-August pohon og sa lungsod nako magtudlo. Sa time nga daghan nga di maayong nahitabo nako diri nga school, gibalik na kog follow up akong request and thankfully na-approve na siya. Although bisag dili kay nindot akong experiences sa ning school, pero bation gihapon kog kami nga. Halabaw na sa mga happy events nga among nabuhat sa school. Gi-review sad nako ang mga profiles sa mga students and pito lang kabuok sila ang naay cellphone number nga gibutang. Gi-set aside sa nako kay sa eskwelahan nako magtawag ani nila. I need to rest kay tungang gabi na. Dahil padulong na unta ko katulog ato sa dihang nag-text si Sir Galang. Matapa ka, ma'am. Mitubag ko, nga naman, matulog na unta ba ako. Dahil mitubag si Sir, muna ako ba? Makikapir ako. Sa kung nahuna, maikog naman ko mudawat og bisita sa mong balay kay nangatulog na biya sila. Mitubag ko, nga sir, kamingaw naman aron. Ayaw nagbiyahe-biyahe. Rest lang sa diha. Mitubag si sir, nga kadali ramang good ko. Naasad ko'y isulti nimo. Although na-curious ko og unsa, pero dili ba day ni pwede nga ika-adlawan na lang. Apiki namang good ang oras. Tinangutan ako, nga importante kaya na sir. Dayon mitubag siya, nga naan ako gawas niyong balay. Pagkita pa na ako sa bintana, na-adjuday siya. Wala na ko'y marason lain kay naa naman. Maong nigawas na lang ko. Gipasulod na ko siya o gitimplahan og kape. Until nihisgot siya. Nag-unsa man mo sa tambalan ganiya. Wala na lang ko milimod pa. Gingnan ako siya nga gipatambalan ako akong kaugalingon sa mga dautan niya na ito. Wala na siya nitingog ato. Kadali rapod siya nga nilakaw, dayon siguro pod nakamatikod siya nga sige na kog panghuyab ato tungod kay katulgo na jud ko. Then pagka July 7, 2021,
Sayo sa buntag, nakadawat kog text message from Sir Barry nga nadisgrasya si Sir kaninang alas 2 sa kadlawon ug naa sa ospital. Nakulbaan ko at the same time na balaka kay basig unsay nahitabo ato. Gikan para bato siya dinhi sa balay. Neto sad ko dayon og pag-abot nako naayang duha ka amigo. Nawasan ra ko sa kong gibati kay okay raman di ay siya. Kumingon si Sir Barry, nga Brad, magawas na miha. Kaya na nimo. Dayon nangatawa sila. Nangutan ako niya unsay nahitabo. Wala di siya nakabantay nga naay ero o milabang. Kusog-kusog sad kaayo iyahang padagan maong natumbas siya. Nasama iyahang may agtang og bukton. Ako siyang gingnan, nga okay raman day ka Nakuyawan ko abin akong na-injured ka pag-ayo. Mabalik na lang ko niya ha, kay moadto pa kog eskwelahan ron. Since okay raman jud akong pagkita siya ha, maong nakadecide ko na mo report na lang sa school kay naa pa ko'y asikasuhon. Ito ba sir, nagrabiya sad nimo. Gusto jud ay ka nga grabe ang mahitabo nako aron lang ubanan ko nimo dinhi. Mura na lang pod noon kog na konsensya bisan wala man unta ko naghandom og dili makayo. Itubag ko nga dili pod ingon ana. Pero okay raman jud ka. Itubag si sir nga okay naman ko. Ubani lang sa ko dinhi. Please. Wala na lang sad ko ni balibad kay naikog ko sa iyang hangyo. Si kaso na lang nako siya. Wala ka daw iyang lola kay senior na o gibawalan sa pagsulod. Walga si kaso ko niya ni kalit siyag ingon. Kung ikaw siguro ang mainahan puhon sa akong mga anak, panggaon jud nimo pag-ayon. Sure. Walga si kaso ko niya ni kalit siyag ingon. Kung ikaw siguro ang mainahan puhon sa akong mga anak, panggaon jud nimo pag-ayon. Nasya ko siyang gingon. Nag-imagine man siguro ni siya. Ito bagra nako nga kinsa may inahan nga dili panggaon ilang anak ko. Kalipay gyud na nila. Nakabantay ko nga nahilom siya kadto. Nakarealize noon ko nga siyang lola man dai ni siya nagdako. Nya basin pod og dili nindot iyang experience kadtong nipuyo siya sa iyang mama. Naluoy ko kay basin nangita gini siya care sa iyang parents pod. Although pinangga kay siya sa iyang lola pero usahay pangitaon man gihapon nato ang care sa atong inahan. Moong gibawi na lang nako sa lang istorya. Pero kung ako gani imong maasawa na. Sana all. Moong gibawi na lang nako sa lang istorya ug miingon ko. Pero kung ako gani imong maasawa na, dili jud ka magmahay kay panggaon jud ti ka ug taman. Hangtod sa ikaw nalay mapulaan. Sana all. Yagi na lang ako yaga-yaga aron mo katawa. Tuod man ni katawa jud siya. To be honest, makaingon ko sa una nga seryoso lang jud ni og dating si sir. Pero dili man pod lisod pakatawon based sa akong na-observe sa sige na maguban. Ubingon si sir, pero what if og kita ang magkadayon? Or should I say na abakoy chance nimo? Wala sa dayon ko makatubag. Kaya naglaro pa ko nahuna, feel na ko padung na ni sa laing bahin. Pero para sa kuha, okay raman si sir. Kung nangutan nagbalik si sir, nga naabakoy chance mo. Kayo wala, maningil na ko nimo. Singlo na ko imong kasing-kasing, pero og dili gani gihapon ka, kinahanglan hatagan ko nimo chance. Sa unsa man, pili na. Singil o chance. Nayabag na. Wala man gihapon ko'y daoganan ani kay pareho ra maning istorya. Kung adto ta sa singilo niya akong kasing-kasing, kauban ra man gihapon ni sa gitagaan ako siya chance. Kung hatagan ako siya chance, maapil man gihapon og hatag akong kasing-kasing. Kuyawa pod sa galawa ni Sir Roy. Di man sad ta kasagang. Tagaan to tag choices pero pareho ra gihapon ang buot ipasabot. Humitubag ko. Mo na ipikto sa imong pagkadisgrasya, sir. Nabungog imong utok. Nikatawar siya.
Nikatawa ra siya og miingon. Maong maglisod kog diskarte nimo no. Kay prangka manggod ka kayo. Unya og magparamdam ko kay yamiran lang ko nimo perme. Maong nangita jud og laing paagi og unsaon ti kapagkuha in a way nga dili ko maka-offend or maka-discourage. Kay taas kayo kong respeto sa mo. Pero usahay gahi man sa kagod. Dili gani nimo man-notice nga magpaubos ra ko kanunay aron di ka mulikay nako. Pero bisan kapila pa nimo i-ignore akong pagbati kay ganahan jud ko magsigig paduol nimo. Ganahan pud ko kanunay magkita nimo bahalag dili ko nimo pansinon. Ambot pa og ngano. Bahalag kapila ko nimo sugoon or sa pa na imong isugo, buhaton jud nako na kay giapil na tika sa akong priority. Wala jud ko nagtingog-tingog kay wala ko mag-expect sa iyang gi-confess o wala sad ko masayod nga inana di ay akong approach sa iya. Labaw sa tanan wala ko kasabot sa akong gibati. Unsaon taman nga mas nilabaw man ang pagparamdam sa dili ingon nato kaysa niya. Og misumpay si sir, pero maghuwat ra ko nimo og kanus-a ka ready. Just take your time. Basta ayaw lang pud ko pugni sa akong pagbati para sa mga. Ayaw lang pud ko likay sa karon nga nakahibaw na ka nga nagkagusto ko nimo. Mitubag ko, nakauyon man jud ko sa imong pagkamaayong tao. Pero sakto ka. I will take my time. Sa karon, at timanons din ako ang mga butang akong gisagubang sa eskwelahan. Mitubag si sir, nga okay ra. Dili ko makigkompetensya sa imong trabaho, but please remind yourself nga mag-rest pod panaysa. Kay sige na biya kag kasakit-sakit. Mahibulong na lang ko adto na ako sa eskwelahan kay wala ka kay ni absent tungod kay nagsakit. Wala na natiwa sa mong istorya ni sir kay ni tawag og kalit si May. Niabot na daw sa school ang teacher nga mupuli nako. Lalaki daw og nag-checking lang sa mga room. Mongging na ako si May nga pahuwaton ko kay moara dayon ko aron ma-orient na lang pud nako siya daan. Nanangid sad ko ni sir nga mobalik ra ko igaunya kay urgent ni. Girimay na lang po nako siya sa pag-inom og mga tambal based sa oras na gihatag sa nurse. Okay dahil siya maong nibiya nako. Pag-abot na ako sa school, naka-familiar na ako sa lalaki. Na-surprise ko kay ang mupuli day nako kay si Dan. What a coincidence. He was my classmate way back college and my ex. Agoy. Pero bisan nag-separate ways na may wala man sad may kahiubos o sagusa. Casual man gihapon among tagdanay. Ni-visit lang siya para makafamiliar siya sa lugar and of course, para makahatod na siya sa iyang gamit. Niuli sa dayon siya after ato. Ni-text po si Sir Gala nga dili nakopadton sa ospital kay i-discharge na siya pagka 4 p.m. since dili man sad siya injured kayo. Na-ospital lang siya kay ang medical team ang nakarescue niya and since frontliner siya, maong gihatagan og treatment sa ospital. Duty na sa daw dayon siya pagka 8 p.m. Believe na jud ko ni sir. Duty man dayon bisan gikan pagani nga na disgrasya. July 8, 2021, the next day, sayo kay ko ni adto sa school kay daghan kog asikasuhon and para sa dahapsay ang turnover nako sa mupuli dinhi. Gisugdan na kog tawag akong 7 ka mga students pero wala pa niangkon. Ang last student nga gitawagan nako. Dito nako nagduda kay dugay siya nakatingog and the way siya mag-explain kay masense jud nimo nga siya. Ito was si Jude. Kung nakaremember pa mo sa akong previous confession nga nakahisgot og ngalan niya. 2 times din nako siya nga na student kay ni undang man ni siya tunga-tunga sa klase. Good thing pod kay nibalik siya enroll last year ug completed na niya ron ang grade 8. Sa tanan po na akong estudyante, si Jude ang matured na o pagunahuna, maskin bata pa siya edad. Finally, nahibawan na Jude na ako og nag-decide ko nga tuon sila ha, kay ako siyang istoryahon. Pero before ko niadto, nakahinumdum day ko sa kandila nga gihatag sa tambalanan, pero wala Jude na ako dagkuti kay mahadlo ko, nga in case og mapalong, niya ako ra usa.
Dayon lunchtime na to. Og niabot si sir. Gadalag pang lunch. Wala na jud. Gikarir na jud ni sir. Nakaunahuna na noon ko nga siya na lang akong paubanon nga moadto sa balay nila ni jud. Humingon ko, kumusta man mong gibati? Ang gamina ko ani ang pamati niya gikan sa pagkadisgrasya pero lahi man noon ang gitubag. Mitubag si sir, ikaw raman gihapon ang gipitik ani. Mitubag ko, nga dili pod na mao. Imong pamati ba? Okay na ba ka? Mitubag siya, okay raman ko. Motivated ba ako permi. Ug niingon ko, nga inighuman na to kaon ba? Pauban ko ni mo sa balay sa akong student kay nahibawan na nako nga si Jude ay itong nag-message nako. Ako ra siyang istoryahon. Mitubag si sir, okay sige. Kailaman ko ana. Unahan raman na ilahang balay sa mua. After na mag-lunch ng lakaw namin, amorang gibilin ang motor sa balay nilang sir, kay sulunon ang balay nilang Jude. Nagbaktas rami padulong dito. Pag-abot na mo, dito nakikistorya ko sa parents ni Jude, nga naara ko'y gamayng tuyo niya. Dito rami nitambay sa payag dool silang balay. Honestly, naglain Jude akong paminaw sa mga gipang sulti ni Jude na ako. Wala daw siya laing intensyon sa pag-picture-picture. Nabag-uhan lang siya tungod kay maopay pagka-cellphone niya, maong bisag classes hours, sige siya pa-picture sa iyang mga classmates o nibisan kinsa. One time, ana, nakakapture daw siya itom na anino nga nagbarog dapit sa bintana sulod sa classroom sa sayo sa buntag katong time na face-to-face pa. Pero akong gipangutana niya nga nung karon pa man ko niya gisendan ato nga picture kung dugay na to niya na-capture. And I was horribly shocked sa iyahang gingon. Ngun si Jude, wala ko nagsaba ni mo ma'am nga nakapicture ko ing ato kay nahadlok ko basin embargohon ni akong cellphone. Ug maong karon pato na ako gisend sa imuha kay nahadlok manggod ko. Nakadamgo manggod ko nimo ma'am nga gidayungan namo imong lawas paingon sa minteryo unya sa unahan kay puro nakaitom ang nagwa. Nakapangoros din tawon ko ug naka-in Jesus name. Actually, kani si Jude naka-notice pud ko ani niya nga basin makasense ni siya og something sa classroom. Kay while mag-discuss ko, makabantay ko niya nga ma-distract ra siya galit pero pangutanon nako, moingon na siya wala. Ug ako siyang giingnan nga pagtarong ana imong istorya ha. Kusog kaayo ang kulba sa kundughan. Kumingon si Jude, nakadamgol kay ko ato mo. Nisulti sad ko nilang mama ato og gipakita sad nako sila sa pictures. Maong niingon sila nga tug-anan daw tika para magbantay ka kay ngilad daw ang timailhan ato. Maong ni-chat ko nimo pero mahadlok man ko basin kasabaan ko nimo. Namugnaw ko og nanimbawot akong balahibo. Murag daghan na jud ang mga sign na nga gipakita sa kuha pero ako ra jud nga gisalig sa kahitasan. I'm holding my faith that nothing can harm against me. For He will guide and protect me. Ipadelete na ko tanang dili mayong captures niya kay ngilad pod kung isave tong mga inato nga kuha. At least nakuan-kuan akong ginahon. Ipasabot sa nako si Jude nga wala ko malain o masuko siya ha kay wala man siya sala. An kahibalo ko nga concern na siya sa kuha. Nagbaktas na may pauli pero lutang jud kayo ko naman. Naka-imagine noon ko nga makabuang yun ay ning ingon ani. Wala na sabtan to mga teachers nga nabuang sa una. Nga inani pod ang experience or basin mas worst pa. Mag-overthink naman good ka perme og kadugayan ma-depress na ka. Maguba na sa dimong focus og distractive na kaayo ka. Kay magsagol naman ang naa si mong nahuna. Siguro kung low ang self-esteem sa tao, magka-nervous breakdown siya. Tungod sa kong kalutang anha na ko kabantay nga ako naman lang di usa ang nagpadayon og baktas. Wala naman si sir sa akong tapat. Maong nilingi ko sa kong loyo og tuod man layo-layo na jud among distansya ni sir. Nihunong day siya while ako nagpadayon na raglakaw. Nangutan ako. Nganong nihunong man ka? Mitabag si sir.
Nga nihunong raman ko kay nagtaod ko sa liston sa sapatos. Pero wala kakabantay kay nagpadayon ramang kaglakaw. Naaman siguro kay yunahuna. Mitubag ko, nga nawala jud ko sa kaunahuna ka siya. Naka-imagine manggud ko nga posibleng makabuang jud ay ning ingon ani. Kay makaunahuna man ka perme og dili maayo. Mikalit og alagbay si Sir nako og mingon. Ayaw ka balaka kay og mabuang gani ka. Ako may mag-atiman nimo. Ako'y bantay nimo. Ako'y magpakaon nimo. Ako'y magliligo nimo. Nakatawa na lang jud noon ko. Nangandoy sad siguro ni siya nga mabuang ko. Ug ako siyang giingnan, o niya, ganahan day ka nga ang mahog nga identity na sad nimo kay inon ka. Nga di ba ikaw man tong naay asawa nga nabuang no? Then may katawa ko. Then mitubag si Sir, nga sagdi lang, nga naman di ay og nabuang. Wa man pud na sila kahibawo nga nabuang sa di ay ko nimo. Nangatawa na lang mi. Maayo na lang maibanan ang kaguol sa kunahuna. Bahala na lang jud ng mga dili ingon nato diha basta kay makiglipay-lipay kong Sir. It was 2 p.m. na nga nibalik mi sa school. Pagsulod na ako sa classroom na kuratsod ko kay naaman daay si Dan nga naghatod sa iyang mga gamit. Ka-excited po niya oy. Wala pa gani ko kapang hipos ako mga gamit. Wala pa sad ko'y proper room nga kabutangan sa mga gamit na ako sa classroom. Kung ako siyang gingnan, kasayo ba nimo nang hatod sa imong mga gamit Dan? Mitabag siya, nga ginahinay rin ako aron wala ko'y makalimtan. May nalang sad na atay time sa usag-usa magka-istorya-istorya tagkadyot. Mitubag ko, nga daghan para ba kog buhaton. Manghipos na lang sad ko ginahinay aron ma-arrange na nimo imong gamit. Ug mitubag si Dan, tabangan na lang tika, dungan na lang pud tag uli karon. Mitubag ko, ayaw na, kaya rin na ako. Then mitubag si Dan, na, I insist, mura man sad kag wala nagkakita sa una. To be honest, nalain jud ko the way sa pagsulti niya. Nganong i-insert man niya ang pass na mo. O sa pa wala na ko'y gibati para niya bisan tuod ug wala na ko nakauyab otro after pagbulag na mo. Pero dilibot pa sabot nga wala pa ko ka-move on niya. Dili man sad ingon nga sensitive ko ato na topic, dili lang maayo nga iya pa tong ibalik ang sa una. Mitubag ko, nga lain-lain man tag life ron. Dili na lang to nato isgutan ang nahumana. Napanta ko isumpay when naay ni sulti si Goats. Abigail, si Sir Galang Manday. Makuyawan jud ko basta kumpletohon niyag tawag ako ngalan. With authoritative voice nga mura sa dag na ay sala. Abi man ako nilakaw na ni siya, nisunod pa man din ako. Gitonol day niya akong susi sa motor, kung naunsa na jud ko, nagpataka-taka na lang jud ko bilin sa ako ang yawi. Kung itubag ko, salamat sir. Abi na kog mulakaw na siya pero nisud man noon sa room. Nagibiran ako pabalik sa gawas. Huwag ako siyang gingnan nga naa para ba kay duty. Lakaw, balik na. Nikunot din niyang kilay ug mingon na kay mag-istorya-istorya pa man mo si mong ex. Aha ka, nakachismis di ay ni siya ganina. Mitubag ko, nga dili man sugod, muli naman sad na ron. Mitubag si sir, nga alos 2 para ba, dugay pa na muli. Magulat ko nimo kay kitay magtungan og ulit. Unyang 5 p.m. pamansad akong duty. Dayon ni sulod siya balik sa classroom. Hay, kay Rita ba? Nikatol akong kaspa. Unsam ni sila ay. Naghatag yun ni sila gahasol na ako. Dili na lang jud manguli og malinaw. Ug sa akong kalagot, gidagkutan bitaw na nakong kandila na gihatag sa manambalay. Nahibulong sila sa akong gibuhat ug ako silang giingnan. Mapalong gani ni, panggawas og panguling. Usaon na lang jud og mapalong ni. Ako jud tali ang unang mugawas tungod sa kahadlok. Pero niabot og alas 4 wala jud na palong. Og naka-decide na si Dan nga muuna na lang siya kay sureness nagpagahi po ning usa diri. Nilakaw na si Dan og kami na lang duha ang nahabilin.
Nagwagi jud ning usa kay nagngisiman. Ngiting tagumpay jud. While sige ko panghipos, ni kalit lag ingon si sir. Nga napalong ang kandila. Nya ni kalit lang og bugnaw ang hangin sa sulod. Kung ako siyang giingnan nga manguli na ta. While gabaktas mi padulong sa gate, giingnan ako siya. Kadtong kandila gihatag to sa manambalay. Og mapalong ganito, nagpamatuod nga naara sa tungod ang dautan. Wala siya ni imik. Taod-taod ningon siya. Suduulan kag dautan kung gaoban ko nimo. Wala man noon ko gawnaw na og ato. Kay ever since pag-abot na ako dinhi naka-feel na kog karipidaan. Ang ako lang is kung mag-uban mi murag mugara ang dautan. Pero diri ra man jud mi sa school maka-feel og something creepy. Kung maglakaw mi sa laing dapit wala man koy ma-feel. Maong gusto jud nako nga makabalhin na kay aron ma-observe nako og naa pa ba gihapoy magparamdam. Nakabantay ko nga wala na jud siya tingog-tingog. Basin og unsa nay naa siyang unahuna, maong ako siyang gipangutana. Okay ra ka, sir? Itubag siya nga nakunahuna lang ko ba? Nga basin noon og imo na kong likayan tungod kay masulod na sa imong hunahuna nga og mag-uban ta kanunay na ay magparamdam mo. Naghuna-huna jiday siya og lain. Pero ako siyang giingnan, wala manggod ko naghuna-huna na, sir. Natungnan na jud tang duha. Usa pa, dinhi raman jud ta sa school kasagaran nga maka-feel og lain. Mitabag si sir, basta ha, ayaw lang jud og likay nako if ever maka-feel na sad kag kahadlo. Mitabag ko, nganong likayan man tika, nga ikaw man gani kanunay ang tig-rescue nako. Nasyak jud ko siyang gibuhat kay gigakos man noon ko niyag kalit dahil niingon siya. Basta Abigail, salig lang jud nako ha. Sa wala pa siya niingon ana ni salig na ko niya sa una pa. Honestly, I really feel safe basta siya akong kauban. Og kapila na sad nako na prove nga dili jud ko niya pasagdan. Every time ang inahanglan kog tabang naa jud siya permi nga ako madulan. Willing to help without hesitation. Naguba jud among moment kay naay ni kalit og pito namo og miingon. Hoy, mga PDA. Si Sir Barry di ay. Ug miingon ang iyahang kauban nga wala gihapon ko kaila. Ipahuwang pud tawo na among amigo panag sa ma'am. Kay gimingaw na biamiana niya. Dala katawan nila. Pero nauwaw na lang pud noon ko kay nakit-an mi nila sa inato nga sitwasyon. Padulong sad sila sa lungsod maong nagdungan na lang ming upat og pangulit. Dili na unta nako pasunuron si sir sa balay para dili na mahago og biyahe. Pero misunod jud di ay. Labaw pa man nako nga naa ko'y bodyguard. July 9, 2021. 9 a.m. na ko na-report. Wala dyan ko nag-expect nga nag-organize sila og dispedida para nako. Gi-early lang nila mintras dili pa daw busy ang schedule kay basin next week mga bot na ang mga bagong trabahoon andala relax na lang pod from having a paperworks. Dito mi nagtapok sa TLE room namo. While galuto pa ang bana ni Ma'am Fe, nag-picture-picture usan. Mixed emotions sa kong gibati ato. Nalipay ko nga nag-uol kay mingawon ko nila. Makamingaw akong experiences diri. At the same time, daghan kog memories nga naghatag og kalipay ug kasakit sa kundugan. Og kumubiya na gani ko aning eskwelahan na ihandom rajud nako nga mahatagan og kalinaw ang nahabilin diri og kanunay sila nga panalipdan sa tanang mga dautan. Gitext na ko si Sir Gala para diari unta sila mag-lunch kaso naa sila'y biyahe paingon sa pikas lungsod kay naa sila i-assist. So mao to nga nagpadayon rami sa pag-celebrate. Nagkinataw anay og naghinilakay mi sa ruma, labaw nagmakahisgot mi sa kaubang teachers namo nga nangamatay na. Maayo na lang jud kay naabot Sir Philip daring dapita kay maoy tig pakatawa namo. Pagka 3 PM nang uli nami, kay aron makarest og sayo kay early pa man di ay sila nangabot pagkabuntag aron lang makaprepare. Na-appreciate jud na kog sobra ilahang gibuhat.
Dayo na uli na ko sa balay. Og nakadawat kog message ni Dan sa messenger. Ni chat siya. Gail, kinsa tong army nga kauban nimo gahapon? Uyab na mo. Nakasense jud ko nga naani siya ilaing intensyon. Maong wala na nako reply. Og dili isad kinahanglan nga pasabton nako siya sa status namo ni sir. Kay wala naman may labot sa usag-usag. Pagka 8 p.m. man sa panihapon namo, nagtapok rami sa sala tanan kay nag-movie marathon ni. Napod ako mga igagaw kay usahay anhi man ni sila magtapok kay mag-chismis-chismis og mag-istoryag bisan unsa. Serious na kayo kog tan-aw sa dihang na ay gisulti si tatay. Avi, nangita nimo. Pagkita pa na ako, si Sir Galang di ay. Pero naka-civilian na siya. Gikansyawan sa dayon ko sa mga kauban nako sa sala. Si tatay, sulod sa deridong. Mitubag si sir, nga mayong gabi sir. Mananghid unta ko, nga may misita ko si mohang anak. Sa sige niyag ani-anhi karon pa jud ni kahunat nga mamisita formally. Si tatay, Avi, ati manani imuhang bisita. Sa kuna-huna, kamo di ay, dili mo matiman. Masan-in-law na biya na ninyo pohon. Bitaw, nisinyas ra ko nga adto rami sa balkon magistorya. Padulong na ko niya, pero nahibulong ko nga nisunod man pud ning tulo ka igagaw nako. Tapos lang ipangutana, "Hoy, asa man mo?" Mayon sila, "Ate, guwapo sad lagi ng duha ka kauban ni sir." Mao day ni ilahang gisigigili sa bintana giniha. Wa silang giingnan, "Hoy, panulod mo dito, ay mog igat-igat." Tuod man isulod sila balik, nilarga na sad silang Sir Barry. Wala ko siyang giingnan, namali kay backup. Mitubag si sir, nikuyog rato sila kay in case daw nga dili ko nimo gawson, pabuthan daw nila inyohang balay. Nakatawa na lang jud ko kay mga sipat man jud kaayo. Og mingon siya, nga bitaw, kumusta naman tong akong giingon sa mo? Unsa man imong gipili? Nagloading jud ko og unsay pasabot nga pilion. Og nangutan ako niya, asa man ato ba? Mitubag si sir, kalimtanon jud nimo. Kahadlok og ako na say imong makalimtan. Usa pa na ako nag-get sa iyang bot ipasabot nga ang singil o chance dayto. Unsa pa ning choices niya nga pareho raman sad gihapon og resulta. Pero no need na ko mo pili kay dugay raman siyang gipili sa akong heart. Bitaw. Mitubag si sir nga ma-transfer na bi ako Avi. Next week adto na ko sa laing lungsod. Dili na ta kanunay magkita. Pero maningkamot ko nga magkita ta bahalag apiki kayo. Mong before ko mulakaw, gusto na ko mahibaw-an og naaba ko'y balik-balikon diri aside sa akong family. Ug naabasad ko'y pabuton. At least man lang na ay kuptan akong dugahan iglakaw na ko. Mitubag ko, mobalibad pa ba ko nimo? Kadlok lang basig madayunan jud noon nga pabutahan ni among balay. Nikatawa ra siya pero I know that in my mind and heart nga worthy ning lakihan. Dili lang sa iyang pagserbisyo pero kun dili sa iyang pagkamatinud-anon. Umingon si Sir Galang, pagtarong Abigail, seryoso bi ako nimo. Mitubag ko, kahibalo man ko og nakita man sad nako. Dili na ko mopili atong singil o chance nimo. Kay wa man to'y dauganan. Pilion ti ka, kay gusto ti ka. Pilion ti ka, kay safe and secured akong paminaw diha nimo. Pilion ti ka, kay gipili na ka sa kundugan. Ug mitubag si sir, nga teacher juday ka, kay naay pakapin nga istorya. Pwede raman untag oo or yes imuhang itupad. Tanawa ra, tagaan ligag choices pero walay kalahian siyang gihatag. Sa imarag pasabot. Mga ako siyang giingnan, anak man jud na.
i-discuss pa man na usa mohatag og tubag. Unya gusto sad nako i-clarify akong pag-explain aron mag-gets nimo. Dili kay mo tando lang ko dayon. Usa pa, ayaw jud ko gamit-gamiti anang imuhang pang-military attitude ha. Kanang orada-orada ug pwersa-pwersa kay di jud na magsilbi sa ko ha. Ayaw ibatas militar akong kasing-kasing kay wala man ni misupak sa imong gipate. Mioyon gani noon eh. Mitabag si sir. Ngaw, lagi, sakto ng imuha. Dili ko mo disagree. Awayon man sa dayon tanimo. Nakasabot man ko sa imong gingon. At least karon kahibaw ko nga naasad kay gibati para sa kuha. Nakatawa na lang noon ko. Wala ko siyang giingnan. Basta mao na to. Pag-amping dito ha. Balika o niya ako ngari kay maghuwat ko nimo kanunay. Umitubag si sir, nga mobalik jud ko. Kanya inigbalik na ko anhe, mamalayin ako. Wow, kapaspas ba eh. Ibatas militar man jud ko ani niya eh. Bag-o pagani may nag-istorya. Ang misumpay si sir, asa man tong rosary na gihatag na ako sa mga. Dili jud ni mawala sa mong topic usahay kay sige jud siyag pangitani pa. Ihatag naman unta ni niya pero nganong pangitaon pa man. Kumitubag ko, naaraman dito sa bag. Kanunay jud nako nga gidaladala. Then mingon si sir, kuha sa to na ako'y ipakita nimo. Gikuha sa day nako og gihatag nako niya. Giopen niya ang box o gikuha niya ang rosary dayon gigamit niya ang push pin sa cellphone niya para ma-open tong box sa sulod. Na-amaze jud ko kay naay sulod nga singsing. Sa kadugay na nakong daladala ato, karon pa ko kahibalo nga naa daytoy laing sulod. Although makabantay ko usahay nga naay murag laing sulod. Kay inig-uyog na ko sa box na may tagingting pero gatuo ra jud kog sounds ra to sa rosary beads. Mo day nga gipaampingan jud niya na. Nakahinumdom na lang noon ko nga happy to mawala. Kay usahay magilis-ilis man ko og bag, unya makalimot na ko og asa na ko mabutang. Dayon, gisuot niya ang sing-sing sa akong ring finger. So dili jud fit pero dili sad kaayo luag. Wala na. Batas militar na sad si ma'am. Wala man lang ko niya pangutaan na og, will you marry me? Believe na jud ko sa galawan ni sir. Pang-military jud. Way pugsanay pero wala say balibaray. Kung dili lang jud din ako siya love pa. Humingon si sir, nga mao ni ang rason nga nung sige kog ingon nimo, nga hipusa jud ning rosary. Mitubag ko, nga ko ano ni? Basin bayagi ka ni sa laing kamuta, nya naa ni sumpa nga panulundon. Pero yaga-yaga rato na ako. Mitubag si sir, nga dili sa doy. Pinalit mo na ako. Nya gipa-customize lang. Makaistorya sad ko si mong nanay og tatay be. Kuyawan biya ko sa imong nanay kay hait kayog tinanawan. Mitubag ko, alangan, kay ngano daw sige ra kagatod-hatod nako, pero wala ako nimo panguyabi. Pero ayaw kahadlok, buotan man na sila. Tuod man, nakig-istorya jud siya nilang nanay og tatay. Og nakigsabot nga igbalik niya, mamalayin na siya. Wala man say pagtutol akong ginikanan kay nasayod man sad sila sa binuhatan ni sir. Og nakita sad nila nga tinarong iyahang pakisabot. Kuman ato, ako na siyang gipapauli kay alas 11 na sa gabi. Og adto pa siya siyang lola muli. Maloy sad ko kay layo pa intawon siya biyayon. Unya mangandam pa to siya siyang gamit nga dalon. Then pagka July 10, 2021, sayok ay ko nakamata bisag alauna na misa kadlawon na tulog kay nagtawag-tawag ning sir. Sana all. Pagabot niya sa ilahan na nawag siya nga ma-early ang ilang pag-transfer o posible ugma na dayon. Imbis nga plano nga manglaag usab mi before siya mo transfer. Pero sige lang, naapay laing panahon nga mabuhato namo. Bisag Sabado, na-report yapon mi sa school kay gitapal namo sa adlaw na wala namo masudli. Nabot na ko sa eskwelahan pero wala pa jud ko'y nadawat na text or call gikan niya.
Ibiyahe naman siguro ni nga wala man lang magpakita na ako bisan kadyo. Nang limpyo na lang ko sa classroom og nagtiwas kog panghipo sa akong mga gamit. Pagka alas 11 sa buntag na ay nihunong sa eskwelahan nga tulo ka military truck nga kapaingon sa lungsod. Nakita ko nga nigawas si Sir Galang sa sakyanan og padulong sa classroom. Akong gikusi ihang aping og niingon. Abi jud na ako ni diretso na kagbiyahe nga dili man lang magpakita na ako. Mitabag si Sir, na busy manggod kog andam sa akong mga gamit sa kampo. Maong nihangyo ako nga ihapit ko diri sa eskwelahan. Madto na bi ako. Pagamping permi. Tawagi ko og naakay kinahanglano na. Ayaw kalimot nga pag-amping sa imong kaugalingon kay minyuan para batika. Basta ang importante, Abigail, salig na ko ha. Ya kabalo man ko nga makasalig sa kunimo. Wala ko nakasabot sa kong gibati pero nakahila ko. Siguro tungod kay mingawon ko niya ug wala na ko'y makauban kanunay. Mitubag ko, ikaw sad pag-amping dito. Kunta ka ko permi ha. Ayaw sad pasagdi imong kaugalingon dito. Hinumdumi jud nga naapa ko diri nga gahulat nimo. Kung na kay makit-an nga gwapa dito, tanaw lang ha. Ayaw ila-ila. Ipakpinan jud nako siya gisulti ato og nikatawar. Gigakos ko niya dayon. Gipalakaw na nako siya kay naikog pud ko sa makauban nga gahulat niya. Tuod man sakit man day sa dughan makita iyang pagbiya. Pero ako na lang ginuhon na nga kadali ra siya adto og kahibalo ko nga mobalik ra siya. Lain man pud na siyang trabaho ang madistino og lain-lain na lugar. Pero nisalig man sad ko niya. Ang kabalo ko nga dali ra ang panahon og mag-abot ra sad niya. Mao pa jud siguro ni among kapalaran sa pagkakaron. And whatever tomorrow brings, I just hope nga kaayuhan lang para namong duha. Sa tinuod lang, usaman sad ko sa mga babae nga nangandoy og nindot na love story. Pero og mao jud gani ang gitagana para sa kuha nga mag-agi og ungo-ungo o sa makitan ang gugma. Pasalamat ra gihapon ko kay gi-conquer sa love ang fear nga nasa kong kasing-kasing gunahuna. And I do hope nga na-conquer inyong fear into other emotions while sa pagpaminaw aning last part. Og sa mga nahitabo nako nga dinuyugan sa mga dautan. I'm no longer afraid for God is with me. He is with us. I pray nga makapuyo og malinawon sa maabot pang panahon. Labaw na nga naan ako'y gihuwatan og paabuton. Layo naman mi sa usag-usa pero ang kasing-kasing niya naa na sa ko. Char, itaw, kinoon taas pang dagan sa panahon og daghan pang mahitabo. Pero og kami man jud gani para sa usag-usa, ikalipay jud na nako. Pero og dili man gani, iprenda ko ni iyang singsing, makakwarta pa ko. Bitaw. I hope nga nakahatag ko og maayo nga ending sa iyong unahuna og makatulog na mo nga dili magbukot og hapon. Kaya ang horror story nako, napulihan man og love story. Kamu manggod, sige mo request og lain na part. Nasulti na lang noon ako apil ang akong sikreto. Pero wala na tayo mahimo og yung ani judi ay ang paagi nga makakita ka og hinigugma. Lailahi man jud tag story sa kinabuhi. Hinaot nga wala mo ni give up sa kalisod o kakapoy. Life is a test ang makasurvive makadaog. Kunta mga listeners o mga readers, ayaw na mo pangitaglaing part ha. Kay wala na jud tawon ko'y ikasumpayani. Dinihira jud taman ako mahatag. Hoton pa na ako ang umaabot. Pero ganahan pa jud mo mag-request, hala sige. Tagaan na lang tamog ending diretso. Nagkadayon mi ni Sir Galang. Nisugot ko nga magpakasal na mi, kay hadlo ko pabutan among balay. Ug nagkaanak mig tulo ka po. Unya, nagmalipayon mi. Maura na. Bitaw, dili pa jud ko kasulti sa insakto nga mahitabo kay wala man ta masayod sa atong kinabuhi. What matters most is na appreciate nato ang tao nga nahigugma nato ug na ipakita nato nila nga love sad nato sila. Di na lang ko kutob, salamat ninyong tanan og amping mo kanunay. Teacher Abigail and Sir Galang is officially signing off.
Dungan tag-ingon. Sana all. Why mang hadlok dara?